Oh, karon. Kaya ako may wala gapon. Ako na po'y magdalang pagkaon. Ayos! Pero isa-isa ko, be. Pero anong na naman punay ko kumama? Ay, kung ingnag mag-Bicol Express na punta. Isa man na balik-balik ng putahe. Pataka raman mo. Dili man gud ni Bicol Express kay manok man akong gidala. Kana ko'y murag puol na kay sigka o karne ba kana kay manok. Gali no, tanawas na mo na si Tagkaw Karne. Nagtog ka ng koto. Tagam, gara-gara. Tama na dam. Pagpuyo lagi. Uy, unsa man na pagluto koy? Ay naunsa. Tag-ana sa ninyo. Sus, mana pa tag-ana dili na sulti diretso ba? Kuya William gahapon ko'y gitagaan may klo. Pero karon tagay po may klo ana. Ay, ingani ang kloo. Di ba chicken man eh? Ang sumpay nagdulag in BE. Unsa man daw be? Dahil ka ba na ako, Koy? Unsa man? Chicken Gordon! Gordon, si Gordon! Gordon yung mata. Sus, ako anak ko, di jud kan mo maniba. Chicken nugget. Pataka ra man kadyo. Team manggod na, sikat na player manggod. Way lain ko'y. The King Chicken Gym. Uy, mali lid. Pero hapit na. Kay rival na silang duha. Kabalo na ko'y. Chicken Irving. Taka ra man kadams kauban manggod na sila. Katong kusog mo niya 3 points ba? Ay, kabalo na ko. Wala lain 3-pointer. Pointer. Chicken Duran. Chicken curry ni. Ay, mau ba? Mau ba? Kuy, kung sa may ipaabot to, karambuson na naguro na to na, kaya perke nang gutuma. Na, ning gimok na po ng tinai ni mo diya. Gutom na kayo. Balo mo na nga pulo, kabuk dito ka na. Karen, yung karag ko. Jangan kata pa ni Boy. Ano na? Huwag ka na luwis, magitukuran. Sana all. Unsa mo diya ang tan-aw ra mo? Abang ka nang amok kuan di ano. Ko malingkod pa mo dito okay. Kang igang mo diri ay bawa diri mo kisagabal kay mo diri. Abang ta. Tabang. Abag tan-aw. Mga suring nga, mga naon lami kasabyan ng butika oy. Uy, gilunod na. Ang paa i-reserve na sa kuha. Saba na siyong. Umagay ka ng tabang dre para sa reserve pa ka. Mut na no. Ay sa. Ada si Uli di ay. Ang ano ba? Magkalit kay no. Hoy! Ano? Ay, jaman. Skut lagi kan di ay. Dali bang. Tugrabaw. Tapos manitohanan eh. Kampaho kayo. Ngilo ka wala. Awara. Ay kao na. Manitohanan eh, oy. Koy, kumusta diya koy? Pabukalan na lang ni Dams. Goods na. Kana, i-receive ng paasa ko ha. Oy. Maayo kay nabot-buot ka, sir. Reserve kung kabuang. Sa manchong, muhangal ka, ulukuton ta ka dira. Anak kay ko nga imuha ang paa pero duduha ta. Pabuang dayon ka, pabuang yang ako. Ay kabala ka, Paps. Upat man nakabuk ng pa, dua-dua ta, katanchong. Lubot ra ng iha. Lubot, tagam, lubot ra no ang lubot. Aba ni Adams. Akwai mo murag lubot to. Lubot. Nyagyak ata mo dira. Ay, ate, ayaw, anong yakaya-yaka dam, sa kuya kay ka mga bali ni. Okay, ragod, basuya man ka. Unya lang ang tanchong nga ka. Kini ba kay ginulod nang ko kumamang murag hapit na ni maluto oh. Kani no. Kung kumilo na, di lang kumama. Ay, kumilo, di ko na. Sa tagam ko tao. Kapit na gina. Stoy, ukara ng kanon. Daw, ay sa maukan me. Hoy, Ayaw, dali lang.
Manakugukad. Manakugukad. Wala na, koy. Dai koy. Tamangi. Init kayo! Sabaw muna ako. Oh, ayaw sa way ka raw lagi. Unsa akong giingon bago ta mo kaon? Pray. Pray dam. Sige. Close your eyes. The Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless this food, sila food, kami food. Amen! Amen! Hoy! Tatangap Hoy! ka, Sana! Noy! Kauna day kuno. Ang unod ba diara? Karami ta chicken. Chicken curry yun. Guys, mukha naman para mo. The printer mo ba? Chicken curry for me! Sarap! Ba?